Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayong adlaw kanatong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon nga maghatag og dugang impormasyon kanato ug usab paghatag og mga kahibalo aron kining atong lawas igsuna atong malikay sa mga balatian. Pinaagi kini sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing nga 100% gayon nga makatabang ang mga produktong napamatud-an gayon nga adunay mga pag-alibyo sa mga klase-klaseng mga balatian and of course ang pagtabang sa paghatag og depensa nga dili kita madaot sa ato ang mga kalawasan. Ang ato mga produktong herbal higalag igsuon ginama sa SED Marketing ang 100% gayon nga gikan mismo sa kinaayahan ang SED Panyawan Plus Mangosteen ang nagunang kapsula sa SED Marketing at tinuod gayon nga dunay mga pagtabang ilabi na gayon ang paghatag og alibyo ilabi na kung ikaw aduna kay diabetes aduna kay mga ginatawag natong chronic diseases o baka aduna kay problema sa mga lumps or mga hubag-hubag makatabang og dako kining atong produktong kapsula ang SED Panyawan Plus Mangosteen. Aduna kani gahom sa panyawan nga tanom, mangosteen ug sa luyang dilaw. Nindot kay pagkakombinasyon ining tulo gumikan kay napuno kini siya sa mga bitamina, minerales ug uban pa mga sangkap nga makatabang sa pagpahimsog sa kalawasan. Ang ato ikaduhang kapsula igsuon, ang kapsula nga makatabang batok sa high blood pressure, adunay problema sa pagtaas ilang kolesterol, adunay problema sa pagtaas ilang creatinine. Kani atong SED Panyawan with garlic. Ang atong SED Panyawan with garlic mga igalag igsuon aduna kini gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. Ang klase sa kapsula igsuon nga taas og content sa garlic nga diin na pamatud-an nga kining ahos daghag benepisyo sa lawas ilabi na gyud sa paghinlo sa atong mga dugo, paghatag og kahimsog sa ato ang kining ginatawag natong cardiovascular system. And of course, labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan nga tunay na mga pangidaron no. Nindot kayo ang garlic, ang SED Panyawan garlic nga kapsula. Alang po sa katong mga kaigsunan nato adunay problema sa paggawa silang mga hugaw, adunay problema sa pagpangihi, adunay po yung mga problema sa ilang kidney, labi na katong mga kaigsunan natong diagnose nga adunay kidney stone, no? Atong mga kaigsunan nga mga naay fatty liver. Ang SED Cogon Herbal Capsule na pamatud-an nga makatabang og dako alang sa pagpahimsog sa atong kalawasan, pagpahiuli niini sa natural niini nga kahimsog. And of course, pinaagi nining atong SED Cogon daghan kining benepisyo sa atong lawas. Ang Cogon manggod higalag igsuon sa kamatang sa tanom nga diin gikan sa roots, stem ngadto sa iyang leaves, daghag benepisyo nga ikatanyag. Nindot kaayo ang atong SED Cogon Herbal Capsule. Alang usab sa katong mga kaigsunan nato diha nga mahiligon sa kape. Aduna pud kitay SED Panyawan Coffee Mix nga di na pamatudan nga kini nga klase nga kape igsuon aduna kani siya gahom sa pagtabang ilabi na gyud katong mga dili makatulog. Ang uban gani matud pa nila dili ko mga kay dili ko katulog. Kaning ato ang kape mas makatabang kini sa paghinanok sa imuhang pagkatulog. Makatabang kinig dako ilabi na katong mga kaigsunan natong adunay ginatawag natong sleep apnea or kaning magahagok sa pagkatulog. Gumikan kay kini siya adunay kini siya gahom sa panyawan nga tanom. Ang panyawan napamatud-an kani siya nga makatabang sa ato ang mga muscles no. Ilabi na sa ato ang mga muscles sa throat and sa atong neck. Mo nang dili ka maghagok gumikan kay mas ma-relax siya and dili mahagbong ang imuhang muscles sa tutulan nga mamahimo na hinuon nga makapahagok kanimo. And of course, aduna pud kini siya gahom sa mangosteen nga napamatud-an nga usa ka maayong pamaagi nga makatabang sa paggamay sa imuhang timbang. Ug kung kaning kanunayon nimo pag-inom regularly medyo maayo ang imuhang kahimsog and of course matabangan pa ka nga makuhaan og fats ka ng imong lawas mo nang dili ka maghagok inig magkatulog ka.
Kung haplas usab ang hisgutan legal ig zone aduna kanay said liniment oil, ang haplas nga makatabang gayud sa mga bisan unsang matang sa mga problema sa kalawasan, ilabi na kani kung joint pains, muscle pains, mga ginatawag nato nga mga pagpanakit sa ato ang mga kaunuran. Katong mga kaigsunan naton diha nga dunay sciatica, matabangan kanini pinagi sa paghilot sa imuhang sciatica nerve, and of course mahimsog nga ang imuhang kaunuran ug mga kanang kabukugan, no, makatabang og dako ang ato ang said liniment oil. Dali ra kang maulian niini. Bueno, sama sa naandan, anagapon ganing atong paghatag ganinyo og mga impormasyon. Anagapon si Sir John nga maghatag og dugang knowledge sa ato ang hugyawan sa said panyawan. Sir John, maayong adlaw di kanimo. Yes, may adlaw kanimo da Sir Rick, no? Sa nato mga tigpabinaw, kumusta ka tanan? Murag nalingaw kay kog inintroduce sa mga produkto nato, Sir John, og nakalimot ko nga i-introduce dito ka. Bueno, Sir John, ang atong paghatag kaninyo sa ato ang mga impormasyon, importante kayo. Tagay ko natag mga idea, Sir John, may tungod sa ato ang mga aduna mong nagmatod pa, nagtaas ang mga bilang sa mga kaigsunan natong nagasinati o ginatawag og pimples and acne, ilabi na sa adolescent stage. Tagay ko natag idea, Sir John, kung unsay maayo natong mga pagabuhaton. Actually, Sir Rick, no? Ang pimple, isa na siya ka marag siya ka ng kuan sa imong panit, no? Marag ka ng isa ka problem sa imong panit na kung asa mostly ang apektado ni ini kining ato ang mga adolescents, no, kanang pag once nga mosulod na sa puberty stage tungod kay adunay mga kausaban dito sa iyang hormones, no. Usahay pagka nang once na kanang over na ang pag-release, no, sa katong sebum or oil, no, din na sa tong sa dagway, no, which is actually makatabang man unta na siya din na sa katong pagdakop sa mga kagaw, no, pag-moisten sa skin, no, kaning mga nagagawas nga mantika na sa tuang lawas, no, apan tungod kay usahay ang kaning ato ang mga teenagers, no, na sa dili pa kay kabalo sa pag-amping sa ilahang panit, no, mostly ang ato ang mga teenagers kay mo man itong pinaka-active na time, no, sa ato ang life, no, kaning grabe basketball, tula, dagan, naapay mga cheer sa school, no, grabe ang activity sa school. So mostly ang motong ko ang apektado niini is kining ato ang mga teenagers, no, kay nagpatong na sa puberty stage, and tungod kay aduna na changes sa iyahang hormonal level, no, tungod kay kinahanglan nga marami siyang transition from children or from a child na structure, no, mahimo na siyang fully developed adult, no. So mo na siya atong transition in between. So naga-change pod ang level sa tong hormones, kay mo man ang ganing tong mga hormones, mo man ang hinungdan nganong mahimo man tang babae, mahimo tang lalaki, mahimo tang kinsata as an adult, no. And tungod ni ana sama sa gingon ako ganyan nga there will maapektuhan yun ang production sa sebum, no, maapektuhan tong production sa katong oil, no, and tungod ni ana plus ang katong activity sa bata, no, grabing abog, dagan, basketball, tanan, nagdikit na silang duha. So mo na siya ginatawag natong acne vulgaris or kining pimples, no, or acne, no. Usahay lang kining acne naay time na hereditary, kay kung naman guna imong ginikanan grabe ka naga-acne gid siya tong batan-on pa siya, dili gid marag dako kay porsyento nga ikaw pod mainana, no, pag abot nimo sa imong teenage life, no. So mo nang usahay ginaingnan gid tad nato daan, no, sa mga ginikanan nga ay good basi mapapariya ka sa imong papa, mapapariya ka sa imong mama, sige kung dili ka magligo, dili ka maglimpyo sa imong naong, no. So usahay nana na ang ito. Ang isa lang sa mga technique ni ani Sir Rick, no, maliban sa kailangan na makipag istorya gid ka sa doktor, no, nagay kung grabe gyud ang paggawas, no, sa ato ang mga pimples, no, usahay ang pinaka basic niya na is hygiene lang yun. So kinahanglan lang yun nato nga maghugas sa tong dagway adlaw-adlaw, no, every day,
before pag mata maligo man jud ta, and then pag abot sa balay kung maligo ta or mag-wash lang batag face with soap or anything, dagan naman product karon nga makapalimpyo, no, including basta na lang kay niacinamide, makatabang na siya dito sa katong paglimpyo sa atong mga pores. And usa sa mga rason pa na ni Sir Rick, no, is kining sa pimples, is kining dry skin. So nindot pud kaayo nga na ay moisturizer, no. So magbutang gyud na perminti sa itong mga dagway, and aron nga ang katong sabay tawag na mas malesen na tong paggawas, no, sa mga pimples. So kana siya, Sir Rick, magayon sila nga oy nabay kalabutan ng taba, ginani, masikun siyang mga kaunon. Actually, no, marag nahimo lang na siyang marag sa bata na myth ba nga marag nang na-connect lang sa reality na timingan ana, no. Pero mostly sa science atong gistoryahan nato na siya mostly kana gid siya ang hormones, ang hugaw, no, nga nag-clog nina sa imong mga pores, o siyempre mo ang kaugalingong discipline, hygiene, mo lang ginang tulo. Pero usahay natay nag-apply po din ang imuhang family na hereditary or genes, no. Ina, sorry. Nakahinumdum lang sa puggo sa una itong mga batanon pa kita nga dili kita pakanon kayo og mani. Kay matud pa nila ang mani maka-pimple o maka-acne. Pero we're in fact kay matud palagi nila ang mani manggod is taas og content sa oil, no? Og kana po mga mamantikaon nga mga klase nga mga pagkaon hinungdan sab na siya nga makahatag og problema sa ato ang mga skin. Bueno, Sir John, ang said celebrity beauty soap ug said celebrity kojic soap napamatud-an man kini siya nga maayo kayo nga mag-amping sa atong mga skin ug usab tubag pod, no, sa mga problema susama sa acne ug pimple. By the way, sa mga kaigsunan nato nga mga wala pa kayo kaila, no, ang acne dayto mo tong mga medyo dagko nga mga klase nga nang burot na gid kay nga mga itong pimple or kanang mga murag di po ta matawag acute kundi murag kuan lang gid siya kanang abnormal lang gyud ang kidagkoon. Ang pimple is magagmay nga medyo burot lang siya. Kanim namong gyud mga kaigsunan nato nga kanang bitong ang ilahang pimple murag dagko na jud kaayo. Mo na yung mga acne. Posible po na siya sa likod, no? Usually sa likod na po na siya mga inana. And then matud palagi nila nay nagpangutana mo sa kwa Sir John nga kanang unsa di diferensya ng acne ug pimple nga pareha naman na sila, mura naman sila mga burot, no? Actually, ang pimple is medyo gagmay, and then apoy ginatawag nato nga acne nga medyo dagko. Mo po na siya diferensya na. Ang said celebrity beauty soap, Sir John, usa ka matang sa sabon sa said marketing nga di napamatud-an nga maayo kayo kini nga mutabang alang sa pagtangtang sa mga hugaw sa atong panit, no? Gumikan kay ang glutathione, usa kani siya sa aside sa makapaputi, makapahimsog pa sa skin cells nato. Munang makatabang og dako ang ato ang said celebrity beauty soap. And kung kojic kung kojic pod ang atong hisgutan, ang kojic napamatud-an kana siya nga makapais-is, no, tangtang sa mga kanang mga hugaw nato sa atong mga nawong, ilabi na kanang atong mga mga skin pore nga nasalipdan sa mga ginatawag natong mga abog. Nindot kayo ang kojic manggod, Sir John, kay matud pa daghan naman jud yung nakagamit niini. Dili lamang pambabae, no, pang lalaki pod nga diin ang ato ang skin pore sa mga kalalakinan lahi ra pud kaayo i-compare nato sa mga kababayenan. And pinaagi sa kanunay natong paggamit ining mga sabon sa ato ang said marketing, ang said celebrity beauty soap with glutathione ug ang said celebrity kojic soap nga dunay kojic, dako kay ni siya ikatabang alang sa pag-amping sa atong lawas. And of course, sa masagi kaingon ni Sir John kaganina, mag-amping sab kita sa ato ang kaugalingon pinagi sa pagdisiplina ug of course magbinantayon, no, nga kumbaga for example kung kita nagaadto ta sa work and then kay balota nga atong ginaadtuan na abog kaayo, dili siguro ta maayo matulog nga wala kita kapanghinlo sa atong mga nawong. No, importante pud kayo gyud ang disiplina nga maligo kita before mo atong work, maghimasa pud kita before kita matulog. Sir John, dugangi gamay ang ato ang information mahitungod aning acne ug pimples. Kato actually na Sir Rick, no, nindot kayo na may duman sa mga atong mga tigpaminaw, no, katong kojic soap nato atong glutathione, no, nindot in twice in a month, no, mag-exfoliate gid ta sa atong panit. Mo na siya ang marag considered na marag abiso, no, gikan sa to ang mga dermatologist, no, twice in a month, no, siguro in every other week, no,
kinahanglan mag-exfoliate sa tong panit tungod kay makatabang na siya, labaw na sa tuang pandagan ang ubay-ubay na sab ka mga batan-on, no, ang ginasunod na karon, no, so nagan grabe yung mga skincare na mga videos karon, no, so inana makatabang gyud na siya din sa katong pagpugong, no, labaw na ubay-ubay ka mga batan-on karon ang marag sa bitaw kana. Kanang kanunay nga ma-expose sa ginatawag nato nga problema sa skin. Pero Sir Jan, salamat kayo sa kahigayonan nga nagkauban usab kita nining atong adlaw karon sa Hugyawan. Kabalo ko nga nakakatuon na sad ang atong mga listeners and viewers sa ato ang mga information kanong adlaw, ilami na mahitungod sa acne ug pimples. Salamat kay Sir Rick, no. Padayon magyapon sa pagsubaybay sa atong programa. Sa mga kaigsunan nato na karon nga naglantaw ug nagkanunay sunod sa ato ang hugyawan sa Said Panyawan, tingman ikanunay nga kita nagkinahanglan nga mamahimong mahimsugon ug usab adunay disiplina sa kaugalingon para mamahimo nato nga ma-achieve ang ato ang kaugalingon nga kaluwasan batok sa mga balatian, and of course ang pagtabang nato ug kining paghatag sa ato ang mga kaigsunan sa higayon nga maalian sa ilang mga balatian paggamit ta kamo karon sa ato mga produktong herbal sa Said Marketing. 100% gayud nga maayo alang sa maayong kalawasan. Sir Jan, daghang kay salamat, and of course sa tanang viewers, kapag ka adunay problema sa lawas, pag Said Panyawan. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa Said Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa Said Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa Said Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa Said Marketing products, sama sa Said Panyawan Plus, Said Panyawan Garlic Capsule, Said Cogon Herbal Capsule ug ang Said Liniment Oil. Apil pa ang Said Celebrity Soaps, ang Said Celebrity Beauty Soap ug ang Said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.